Paniguro karon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga ana siya sa maayong kondisyon ang iyahang mental well-being o pangisip bisan pa sa bugat nga trabaho sa pamunuan. Matod sa Chief Executive, ang dugay niyang naobserbahan sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. Nakatabang niya nga masabtan ang mga sakripisyo nga dala sa posisyon. Matod sa Presidente nga importante ang pagpahulay bisan sa pipila ka oras sa aron magpabiling limpyo ug epektibo. Kanunay siya nga mag-ehersisyo isip paagi sa pagpahupay sa mga tensyon o stress. Gibutya usab sa Presidente nga dili siya mahadlok kung mag-atubang og dakong problema. Gihatagan og gibugaton ni Presidente Marcos nga ang nagpadayon nga motibasyon sa iyang liderato mao ang tinguha sa pagserbisyo og dili personal nga interes. Sa dihang gipangutana kung nakahuna-una ba siya nga magpuyo sa lahi nga klase sa pamilya, dali siyang mitubag nga dili siya gusto nga matawo sa laing pamilya o giisip ang iyang kaugalingon nga pinakaswerte nga tawo tungod sa iyang maginikanan o sa mga kasinatian nga nag-umol kaniya. Bisan og giangko niya nga isip usa ka batan-on, dili siya gustong mosulod sa politika tungod sa kalisod nga iyang nasaksihan sa kinabuhi sa iyang mga ginikanan. Sa ulahi iyang gihangop ang dalan sa serbisyo publiko. Balitang nasyonal, balita sa nasyonal.